Mi, dali na mi kadugay pa mi dali na mi. Mi, ayo si pati ka. Mi, dali na mi. Dudong man eh. Dali na mi ba? Dali na mi. Kaya pa mi. Oy, pre. Oy, pre. Oy, Ikaw rin na, pre. oh, kung lagi taong sundam ka ng kanding. Ay, sus baya, pre. Pinalit ko ni, pre. Pasti pinalit mo na. Oo, pinalit ko ni, pre. Sus. Nga lagi kapalitan na nga. Ang trabaho. Sus, ang sabi kay pre. Sa pagtuon ng gibangan ka ko, pre. So, pinagi pala mo na po. Ay. Pinalit ko ni kuan, pre, kanang 5K. 5K. Asam taong ka ng 5K, oy. Kung kay trabaho. Ay, ang sabi ka, pre. Pero, ganahan ka. Nga mga balo, og diin ko ni. Oh, asa may nimulgi ka ng kwarta gipalitan na. Yan niya, ato-ato, niya, confidential niya. Oh, sige re. Isa-isa lang. Ang isa sinagod mo, ang kanina kanding, pre. Nilatag ni kapitan. Sus, si kapitan ang hatag og kanding. Oo, nangatag si kapitan o kanding. Yang gatong mga tao agi panghatagi 5 ben. Ay, ang sabi ka, pre. Confidential niya to, pre. Naaran ni mo, pre, kung muadto ka buka ni kapitan, pre. Sige pre, confidential na pre. Ito rin sikreto Oh, pre. sikrito na, diba? Ay, sapa sa itong mga silingan, okay? Oh, problema na. Ikaw na. Tao. Kaya kung pari mo tadi, sulti aldi ka sa tinuod, ugas, di ko nagiging ka ni kanding. Basta kaya dito ni kapitan, ni atong kapitan. Pagkabuan ni kapitan, pre, tiga akong 5 pesos. Kanding, pre, kay 5 kulo, pre, din ke. Ano ko na ko sa kanding, pre, kay ke. Ano? Lagi, pre, mo na 5K lagi ko no, pre. Sige na lang, pre, gijawat na lang ko, pre, kay kaning kanding nga, pre, mo sana yung pre, kay pagi na, pre. Abi na kog imo nang ihawon pre kay moadto ko sa inyo nga baron katilaw sa ko na. Wala lang hawon, pre, naun sabi ka, pre. Nya, pre, mo ato ka? Adto sa kapitan siguro. Sige, ato, pre, nya. Una lang ko. O sige, matur niya pas niya pre. Sige, pre, ha. Sige. Taya. Galing mo din prendudong pangutan nag-asang dapit ang balay ni kapitan. Gusto balikon ni. Hey! Ano nasa istorya mo ba? Saban. Ang sana to kung asa dapit ang balay ni kapitan. Ay, ang balay ni kapitan, pre, tuon, pre. Bago ang ganang gipuyan ni kapitan ron, bago man yang gipuyan ron. Ini kaabot mo atong unahan, pre, naliko uno nga daan, pre. Una makakita ka og dakong kahoy sa nimtre. Ha? Sige pre, ako. Dakong kahoy sa nimtre. Ya, tuon nga dalan mo diha dapit ang balay ni Oh, mo kapitan. na nilapitan diha. Ha? Oh sige pre, akong tuon ha. Pero ay, magsapa ako kinsa gasulti nimo, ha? Gimana? Sige tara ibaw na. Sige pre, tus ko pre. Sige pre. Uy, pendudong ay dakong kahoy sa nimtre. Iko mo ibalay ni kapitan. So, maon siguro niya kung atuon sa kapitan di. Ayo. Ayo. Oy. Dong. Oy, Kap! May buntag niya, Kap! Sus, lipaya, gina ko nakita anti karong buntaga, Kap. Aw, maayo. Kay nalipay ka nga nakakita ka nako. Pero ako, wag gitaw ko malipay nga nakakita nimo. Grabiha sa di mo madag istorya, Kap, oy! Oh, kay ano man di ay? Unsa man di tuyo nimo? Ay ako ing Kap, nga nalimot ka na lang sa imong mga obligasyon. Kay ngano? Unsa man di obligasyon ako? Oh, unsa man day ka? Kapitan ka o dili? Kapitan. Oh, naar man day na di ay? Ay, kog ing na, nga nalimot ka sa among ayuda. Ayuda nga 5K. Kana di ay dong. Sinsya kay dong ha kay sa kadaghan sa kong giuna-una god nalimot ako sa akong obligasyon. Ay, gikog limot-limoti, Kap. Bag-or magi na akong nasugatan si parang dodong diadto nga nagguyod og kanding gikan kuno to nimo. Kaning tao di gina to kasaligan jud. Daan pag gaingon aton niya nga ayaw pag kuan sa iyang mga silingan. Wa gyud tugan jud. Kap, nakigistorya ka? Ay wala. Watar ako diha ha, kay kuhaon ako ang para sa imuha 5M to. Patagi ko diha. Time sa Kap. Unsay 5M Kap? Ay basta watar na kay kuhaon na ko to. 5M. Laga. Pasig 5 million ang ihatag ni Kap. Labuan dito na ako sa paring dudong. Yaha. Kanding ra. Sige. 5 million. Daghan ikong palit kanding ani. Yes! Sula rin mga tawada. Oy mahurot ang po itong mga pinuhi ano nila. 5M. Usa nga di ko kasaligan po kay sus. Tingnan nga ayaw panugid sa silingan nga gitagaan ako siya. Nugiging buang.
Yes, 5M. Tainok inugtari ra ba unta ti kanok niya. Unsa man ni nga na may mga tao pud nga kuan pod. Mga nag-ayuda. 5M. Sus. Tuguna ni munok. Ha! 5M. Yes, Ganaw. 5M. Dito na. Ka! Uli na. Sago ni ka! Anong ni 5? Pila na ko atag nimo di ay? 5! Nya, kani. Manok! Unsay sinugdanan sa manok? M! Oh, 5 M. Mauli na mo oy. Maude itong parigdodo nga! Ihatagan siya! 5! Na yung kanding! 5K! Kanding! Di ito!